na uy, bati kayo ang reputasyon anang uyab sa igsuon ni kuya. Imagine, igsuon niya abno, what a shame. Okay ra biya si Shane Pearl? Sige lang, ipa-invite nato ni kuya nimo or mamit na sa nimo siya unya. Sige ma'am si, I'm looking forward to meet her. Sure baby. One of these days, ako na ipa-invite ni kuya nimo. Manhira na siya, mamit ra nimo siya. So dito ka, JenJen, ang hina ko ito. JenJen, pag nagagawa ko. Kiss ko, JenJen. Dili, ikaw ba? Patawa ko no. Ha? Ipot na po. Samang ka. Upaw na dyan, JenJen. Upaw na dyan, JenJen. Maupaw ka. Gamit dyan ang imong pagka-retarded, no? Aron ilogon si Elmer? Shane, nausa man ka. Ano magsulti mo kayong nana? Kaya nga no, mulaban ka sabno? Nagtukag nalipay ko nga, mukisab siya ni mo. Shane, kung ang kabuot na si JenJen, maong di angin ng tuhuan. Murag ng imbisyon ng abno, oh. Nagparita-rita lang ni aron ilugon kagikan ako. Rita-rita lang, JenJen. Awa, nakasabot ang gaga. Ikaw mo kasabot, Shane. Kibaw ng kulang sa kabuot ang maguwang, unyat hatagan ni mo dautang kahulugan ng sulti. Dira, oy. Maogyod mo, labanan ganun ninyong pahong-pahong. Ato na ka ata, late na ka ako, no? Dondon! Dadati na akong bago akong libro. Hoy, ikaw, ato na dito, son. Pupusa na yung kaugalingon. Bye-bye, migo gawa po. Thank you, George. Bye-bye. Oh, darasyan, no? Ato na ta na. Ano sa? Jen, ato sa amin sa nung manghud, ha? Ato sa nak siya sa school nila, ha? Anak, uy, late na ako. Karasan. Sigal ang mata. Tala day, manong taday. Pagkapagan na ini. Tala, pati matugnaon. Ugi JenJen? Lola, totoong suwat JenJen. Eskwela man JenJen. Sinoon? Mayo noon. Nahan man JenJen, teacher Lola. Pariha Papa Vincent, ug Mama Pearl. Ako, teacher man sad ko. Teacher Lola sana? Oo. Basta ka to si aning lolo kami nimo. Teacher sad to. Pero, mas malagposon siya kay na-principal mo dito siya. Tuon man JenJen, nahan man JenJen. Tama o suwat, o basa, ka eskwela JenJen, ingon Papa Vincent. Unya, gusto ka? Ako'y mutudlo nimo hangtod sa imong husto nga pagsulti. Tama man sulti JenJen Lola oy. Anaha, aba. Minaw JenJen Lola ha. Minaw ko. Hi everybody, my name is Jennifer Baruela. My mother name is Perla Baruela. My father name is Vincent Baruela. My sister name is
is Shinpearl Baruela. I live in Juan Luna Avenue, Mabulo, Cebu City. My telephone number is 236-3854. Lalo. Bawa na JenJen. Sultilo na no. Ako man ni tudluan siya lula. Sulti na to. Hindat na no. Oh, very good. Bright magidaling akong apo. Bright, JenJen lula. Bright ka, Jen. Nagka-memorize yun ka itong tanan. Bright, JenJen. Tardid lang. Bright ka, Jen, oy. Kay abini mo, pagkamatay ni anhing lolo ni Mohamin, nakatuwa dyan ko sa akong kaugalingon nga dili ka retarded. Kay may emotion man ka, may feelings. Ang retarded, huwag man sa panabot. Tardid, JenJen, oy. Mama Pearl ug Shinpearl. Sabi lang, JenJen, tudluan ka sa pagsulti. Gamitin na ako akong expertise sa magtutut. Kung hindi magalit kung ulampon, pagtudon mo, magkuha ko speech therapy. Speech. Sabot JenJen, imusulti lula, uy. Sige. Padayon ka sa iyong pagsuwat, di? Dali, lingkod. Sige. Unsa gani ito ni? Kabangan, JenJen. Pabit lula, uy. Di ay. Dili. Awan, na yan. Kanta JenJen, pabit ha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nanalo. Wow, man pabit ko, JenJen. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako